Ang mga igsuon, dako kayo og kalahian kung ang atong ubang mga kaigsuonan nga mag-ampo sa simbahan. Lain bang tinuohan o nganuman mag-ampo sila, dapiyong ang ilang mga mata, ilang giimbitar si Kristo nga mo kunsad diha nila. Manang magbayaw sila silang kamot, piyong sila concentrate, manang uban magpatumba-tumba or natumba. Tungod na sa concentration ug uban pang gituyo, gi-invite nila si Kristo silang atubangan. Samtang ang Katoliko, dako po kaayo og kalahian. Kay mismo ang Dios ni invite sa mga tao. Sa to, ang born again or Christians denomination, gaampo sila, nangimbitar sila ni Kristo, giimbitar nila. Samtang ang Katoliko, maoy giimbitar. Nganuman, diha panahon sa Santos nga Misa, mayon ang pari nga, panginom or kaon kamo niini kay mao kani ang akong lawas o dugo ni Kristo. Samtang si ang pari representative man na ni Kristo, silbi mao'y representative din sa kalibutan. Subot pasabot niingon si Kristo nga or ang pari, English pa, take this all of you and drink from it, this is my body. Mo ni mga akong lawas. Nganuman tungod kay ang mukaon sumala diha sa Juan 6:51, ang mukaon niining pan makabato ni kinabuhing walay katapusan. Muna nga mismo si Kristo ni invite sa mga tao, take this all of you and drink from it, this is my body. Diba, kini mao akong lawas. Bisang kinsang mukaon niini makabaton og kinabuhing walay katapusan. So baliktad, opposite. So asa man mo pili, kamoy giimbitar o kamo pa ang mo invite? Comment.